Okay mga idol, hapon na gyud mga idol. Ipakuha. On sa amin ato makina mga idol tanah. Hugan. Ana. Hubog mang makina mga idol. Kananggi. Yun sa mana. Hapon na, abot alas 6 kinahanglan lang yung kang makipahuway na kita. Alas 6. Mo ning wani siya mo andar. Oh, kinahanglan na. Alas 6 na deron. Ayan mo. Wa tanah sa oras ba. Yaw, ikaw no, kitom. Alas 6 hapit nam dere yung kan. Kani nikabot ato. Magihatak mo na kitom. Pandaron eh. Oh, try na to gandar. Andal lagi. So, testinge ko na mga idol, testinge. Para makita nila nga wag gyud mo andar. Oh. Testinge niya gunlot karon tinuod nga tong giingon nga. Kayo pa mga idol nga nakayan pag abot sa 6 di na gyud sa mandar. Ni kaya ni kita. Oh mga idol oh. Oh, good. Bro, pakita mo mga idol. Inik-uli na mo dito. Nagabot na mo sa mga andar. Oh. Wa pag gyud mi mahuman mga idol. Dili ni binuang nga mo mga idol nga dili mo andar. Andar lagi na lagi. Oh. Sa pila kabuk munlot na. Kami na naapo na mig binulotay da mga idol. 1 2 3 4 kalima. Kandaron. Unom. Lah, Ay sa log. Ayaw sa ba lah, hapit na. Kandaron. Ayaw sa lagi. Oh. Ayaw sa ba? Mo andar. Ayaw sa mandar. Kaandar no. Yan na to ganina bitaw. Intuyok to diri pero wa oy. Asa. Merkandaron mga idol. Ganina agad. Andar na. We. Ultimatong iyat-miyat. Nada rasyon nga na dol. Ultimatum miat-miat. Ano? Buret-buret. Ultimatong iyat-miyat. Miyat, muyit. Miyat-miyat. Wa iyat. Wala ikayo. Be. Dili na mag-inyot. Try. Pikat niyo. Wa gid ni mandar pila mi kabok. Puli-puli diag kuan. Kandaron. Lala, hapit na. Yun. Yun, ay andar na gyud. Sis. Andar. Wa pag yun may mahuman gamay na lang ng mga idol tanawa. Tiwason gyud namon tana. Unta mo andar balik. Kalit man siya mga idol. Kalit rin siya og. Yan na. Oh, ayan yan, paus. Mag-alas pa, 5:30 pa. Sige. Tira aircon. Oh, sab. Sab. Ay, andaro na to. Atong paabuton mga idol nga mo andar ni kay tiwason lagi namo na. Ano na? Agoy. Ano tabangi mi lord? Mo andar ni lord. Kaya mahuman ni among trabaho diri kapita. Ayaw kani kay malumos. Agoy. Wala Luod mo punoon. Andaro na to. Boleh. Sige. Harus siya Nicola pa. Katang di mala. Hindi na tambalan. Siya Nicola pa. Harus di mala. Yawa. Sab. Dili. Palingot ka dong. Away siya dong. Mata ni ko anak ko, sukol gid ko. Grabe oh. Kitaan nyo mga idol oh. Kita mo. Grabe na naman ang paningkamot mo. Hapit na lang unta. Yung kalit na magkapaw mga idol. Unsa kay hinungdanan mga idol. Tambalan na pa'y busdak. Ikaw sa din, pandara. Hakson to kaniya. Action na to kuan ganina. No. Noris kuat. Kandaron tali pre. Iwasa lang may gabas. Igora putlon katog, mana lang to.
Kaya amo na nang alsahon nga magpinta lang midayon. Gabi na tayo. Katiwas silang ni kabas. Nikahon man niya bu diha. Ihuwad na niya ma. Kung di na malumos Andar magsuka. mo na. Be. Kana. Nara. Sige, bonlot. Hapit naman ito. Human-human naman ito. May hapit. Ano ko pang binuang ni? Murag pergihan mo kanina. Hungaw na mong paminawon. Mulut pa ra kaduglat. Murag na may makuan sa ulam. Narap sim kagay. Hina ko hina. Murag na mo piti ba? Dito. Sa kini ay. Balik ko. Paganawa, down ako ha. Down ako. Mulut pa. Kagat-kagat. Bali. Kaya mo na. Walhon ko. Awalhon mo ka no? Lagi na. Ano ko yun. Oh. Kita mo na mga idol. So kakita mo. Tinuod ang mga gingon. Wa na gyud mo andar. Balik dire ba? Yung bayong talog. Balik. Balikono na lang ni mga idol, no? Pila to kabuk da uno. Gamay na naman lang unta. Primero da. Oh. Size unong kabuk. Gadayon ring 4. Siyam. Unom dito nga 12 man siguro to. Itaas to diha katong Wala ba? 12 tong 4 dire. Bilog, di ba? 4 man siguro ko. Apat neta. Subay To kita mo mga idol. Muna yung problema ron diri mga idol kay ang among kan makina kalit ra kapawong. Tabasonon pa unta na diha kay taas pa ba? No? Taas pa oh. Taas pa kay hiwa ba? Tuan po na siya. Paubos pa nang tadiri. Dili 12. Kalit ra magkapawong. Upat. Tud karon dira. Aw di size ko no. Napamita basonon ta humnon man taana namo oh. Ayaw ba? Nang usa kagong Siya sugulo ba Ako na kita pila. wag gyud si problema unta nga kuan Wala po sa size mo po na. kalit naman siya ka pawong noon hapon na. Kwarta mo. Kamot ka sa emotional kon. Okay na. Ilhan na nato ni dito. Pandaro na din gani dito sa dito sa balay dapit. Aw, kailan na ta kasabot na tag unsay ilang talimad-on diri na pita. Andar lagi ni. So, puli-puli mong gid mi mga idol. Kani siya. Bunlot ni. Kiri kadto nya ako. Wala liman ka na pinulot puli hay may binunlot tay wag gyud mo andar. Ibabaw niya. Murag ma-action ra siya andar pero wa man gapon. Basig mo dahili ba mo slide ang ibabaw. Basig mo slide ba? So balik kunon sila mga idol kanang usa ka gong usa na lang gyud. Tay mahimo ani kay di man mo andar tong makina. Naarabay mga tao diha loyo.